Okay, mayong buntag nga itong tanan. Naniya na po ito sa Apang Lunanon Vlog. Apang Lunanon Channel. Okay, maghiwa tarog isda kagikan ko namalit dito sa Napo, Loon Bohol. Itong gingon akong daghang isda, barato kayo diri. Ting isda karong panahon na mga kaigsunan. Okay, gini, dito ko wahin ako, udto na ko nagadto. May itong alin tagyas bangka kay alin ba ito? Sawon alin, sa kay alin mawa po ta bata kaila itagaan na bata. Sige, kay luwa lang ko alin, basta alin ana bangka, may mayong to ana, malabing amayong maaw to. Alin ang pangalan nito. Bangka owner. Okay mga kaigsunan. Okay. Tao nagahiwa tani kay ato ning himuong pinalahi nga luto. Kaya ba mo pinalahi kung saan natay di andam diri nga mga akong ipalit na lang sagol ang akong ibayad kaya mababayad kay wala wahin na lagi ko. So daghang kuha gyapon. Daghang kay nang hatag ko no. Kuno lang kayo mga kukabot. Okay man mo crispy. Crispy fry atong ipangbutangan ni kay ato nimo crispy fish. Di chicken, crispy chicken. Di crispy fish niya to isda. Mawa fish. Mawa na. Say crispy fish mawa na. Mulai kamu pronounce of mayo okay kani mao ni ang garlic powder di saka kutsaritang puno. Kutsarita ni po gikuan na dinhi kutsarita. O kani po nga kuan kaning Del Monte nga quick sabi ni okay. Sabi nga quick easy nga say nga say sa pagkuana punaw siya ng curry ba na? Ako mo na iba. Okay. Ano si Mingon mo bulok ng blagira di mo basa. Makuha niya mo ma-viral mo na lang ay tagaluon ng vlogger nga di mo basa. Okay. Curry mix flavor. Okay. O baron? Basta ka mo lang masabot na. Basta kay CURRY. Okay. Ano na ha, ito lang napabitsin, napabitsin gamay lang 1/4 teaspoon full, teaspoon yung kutsarita 1/4 gamay lang yan, kato, kuhan ang katong quick curry mo to'y saka teaspoon po katong okay. Lagi na kalimutan na ni nga ingredients katong black pepper. Okay, so, optional lang to pwede to. Puno niyo black pepper, wala ko mabutang eh. Okay, kasi na itlog. Ato ni sago diri sa tubig. Sa 3/4 na tubig, ato sago ani. Ato ni mo niya itong ikuan, okay. Okay, so na. Okay. Isa ka itlog, magkaisunan ito ni butang sa kalirin o silanan, amasahan. Saya na lagi lang, bahala lang yan. Hindi ka mga pagalan. Okay, harina po nga taksyon na ito, mga tungag cup, isagol na ito sa itlog. Okay. Tungag cup, mga kaisunan. Puto mulapot ang atong tubig po nga usang cup. 3/4 na cup na tubig. Isagol ang 1/2 nga harina. Puto mulapot mulay ma-adjust tanga po nato ang nagduha ka kutsara. Di kutsara yun. Diba? Tata boy nga crispy fry nga pwede po lang katong usa sa kay crispy fry harina mix flour. Okay, mga igsunan tubig 3/4 tubig isagol diha 3/4 na isagol sa itlog o harina nga 1/2 cup o katong tata boy o crispy fry nga powder 2 ka kutsara
puno. Okay, di palasaw pa. Kung punan na ito na harina. Puto mga mulapot siya ba. Kaya po mo gumit sa isda nga itong ibahog diha. Kaya bahog, isagol na ito diha. Mga kaigsunan. Bahog, mga binula anong pa, bahog-bahog. Bahog-bahog, sabaw, bahog. Mga na yung bahog-bahog, pati sabaw, pati bahog. Mga na yung sa tatak, buhol. Ija, aho-aho. Okay, hindi ka naman nawaya. Bulano na bago ako na mga especially mga puno-puno. Mga po na ilang di ingon sa Mindanao matuta. Ija kung tawa aho. Pwede baya. Kaya na sa pinulungan na ba nga na ija. Napi aho. Ija, aho-aho. Okay, mga kaigsunan. Yeah. Kaway labot na sa tinuod nga kinaiya sa bulanon. Buotan. Maunungon gayod ang bulanon. Ang pagkakagila hagna. Sakto di ka. Palayaso na ka. Joke. Tayo joke ka. So, tinuod bulanon, buotan gayon. Ano ka nakikanta? Ang bulanon, buotan gayon. Okay, mag-isyunan. Ay, yahog na. Muna, ibahog na. Ibahog na ito, mag-isyunan. Kita nyo? Ibahog na. Mga 30 minutes. Kasi na ito na, ito sa marinate food. Marinate food ba? Wala pong manok. Aron masurup ang iyang itong ingredients na ito. Basta itong paminta, rewa ito. Kalimutan na ito. Pero okay lang. Wala may itong naipaminta. Okay, makisonan. Harina. Ato maunay. Taksan to 3/4 na pwede usakap. Naman lang. Kamu lang mo ka. Mga short mo sa pag-ahog-ahog. Ihahog mo na. O sa ibutang sa mantika nga init. Ihahog na to diya. Muna ihahogan na to. Aron mo pa ng harina na crispy ba. Diba? Kita mo. Pero pag chicken po nga. Na crispy chicken. Ang ani pong procedure sa uban. Pero ang uban dili pod. Lain-lain mag-procedure. So kini ang akong inaangayan nga ako gini nga ipang testingan naman akong saon pero kini may akong napuy-an yun. Kung sa may napuy-an na focus yun nga kamurag crispy po siya pero atong uban naapod coated po itong ila pero di kayo crispy crispy kay sunan mo na akong gipili kini no okay at ihog bahog aron ma-coated siya ba. Okay. Nukos. Kasi klase ni. Na nukos, na tulingan gamay, na apoy sa nga na kang lapad. Sa tamarong. Sayo po sakto sa Binisaya pa. Okay, ta luto na ta, mga kaigsunan. Okay, mantika. Yung ibubo na to diri hay. Tika na ha. Kaya nito na ito pag-ayo aron crispy guling na ito ang isda mga kaigsunan. Okay? Tanawa ko ninyo mga igsoon aron makatilaw tag klase-klaseng putahe. Dili permi inon-on, dili permi tinuwa kundi ano na po manok ba nga crispy. Okay, bawal niya itong mga anak nga atong anak pilian. Gusto lain-lain pero sa may tay kwarta way kapay tug lain-lain mao ni himo lang taan ni. Okay, atong painiton ang mantika pag-ayo parang ang iyang harina crispy gyud no. Namara pag chicharon nga og di na initon mahumok man ang harina. Okay mo ni lunod na nato mga kaigsunan. Okay, hinahinay lunod kana mo na. Nokos to. Okay, nokos nga gamay. Okay, kana nokos gyapon na. Ginagmay isda, nokos. Kasi klase na tulingan. Okay. Kumpleto ang ilang kuan dito. Ang ilang isda nga tapok ba marag sagol-sagol ba. Di ikagansi mo palit kay na ito nokos, na tulingan, na pirit. Okay. Okay na. Kita nyo, crispy kayo, di ba? Hamton mo brown, usap na ito ni haunon. O brown na, kana, kapasabot na nga luto na, o pagudpod na siya. Pagudpod, kanon. Kita ligid-ligid, maluto ang isda. Apil ko rin ka pagudpod ang isda. Makita nyo, tilawan na ito ni human na ito ron, kuan. Human ito luto, unsa gyud nabay ibiding siya gyud nga tinuod crispy, upaka, pag-ingkim. Okay na, hapit na, brown na. Kita nyo?
Daw na mga kaigsunan, kaon na taron. Okay, wala na. Kita nyo. Sige. Pungkuan na taron. Yeah. Mo niya, tilawan na to ha. Kung sa tinuol ba crispy paminawan niyo. Nukos to. Nukos to ang tilawan una. Kaya, kasi nukos. Me. Kaya isda. Isda niya isda. Kami nukos. Pwede. Pwede snack. Magkakaan ko sa kami. Pwede snack, kaya di asin. Mo itong tiplada kung ihatag ninyo mo ito. Sundan ito. Okay lang, pang snack. Sabi nga yun, kung nailuto. Sa ulo, makaon.